Gibantog ang Pilipinas sa iyang abunda nga biodiversity gikan sa iyang mga kabukiran ngadto sa iyang mga kagaangan. Mapasigarbuhon sa iyang mga lunhawng kagubatan, mga kabaybayunan, mga puloy-anan sa kaisdaan, pinoy-anan sa nagkadaiyang nitibong flora ug fauna. Apan, taliwala sa maong pagkaabunda, nag-atubang gihapon kini ug lain-laing mga hagit sa mga hulga sa pagbag-o sa klima kun climate change. Dili lamang angay kalingawan nato kining mga bahandi, apan labaw sa tanan kini angay amumahon ug palambuon. Tungod sa mga kakusog sa mga kalihukan sa katawhan, nawala na ang labing dakong bahin sa atong mga kalasangan, kasagbutan, tubig tab-ang ug mga lain pang mga matang sa kalikupan. Naghulga kini sa mga puy-anan, mga panginabuhian sa mga lokal nga mga komunidad ug mga kalumaran. Mao nga karong 2024 hangtod nas 2028, ang Forest Foundation Philippines binuligan sa gobyerno sa Canada magpatuman sa Philippines-Canada Partnership on Nature-Based Solutions kun NBS for Climate Adaptation, pag-amuma sa atong mga natural nga kahinguhaan ug mga ecosystems samtang nag-alima sa kalig-on sa mga lokal nga komunidad. Lakip niini ang ilabihang pagtutok sa paghatag gahom sa mga rural ug mga lumad kababainhan nga labing igo sa mga hulga sa climate change ug sa pagkawala sa biodiversity. Ang Nature-Based Solutions kun NBS usa ka barato nga paagi aron magpanalipod, magpahiuli ug pagpalambo sa mga ecosystems samtang nagtubag sa mga panginahanglanon sa mga komunidad ug pag-amping sa biodiversity. Paluyuhan usab nila ang mga komunidad nga nagsalig sa kalikupan alang sa ilang panginabuhi ug paniguro sa ilang umaabot samtang nag-alima sa mga hagit sa klima. Ang atong mga pagbudlay magtutok sa mga dapit nga dunay abunda nga biodiversity ug high climate vulnerability didto sa Batanes, Camarines Sur, Davao Oriental, Davao de Oro, Negros Occidental, Negros Oriental ug ang mga kapupud-an sa Calamines sa Palawan. Lakip ang tanang mga mahinungdanon nga mga ecosystems sama sa mga latak, mga kabaybayunan ug mga kadagatan. Aron pagsiguro sa mga epekto niini, makipag-alayon kita sa mga lokal na kagamhanan ug mga organisasyon aron pagsuporta sa mga nature-based solutions in climate vulnerable areas, samtang nagsiguro sa usa ka gender-responsive NBS nga pag-implementar. Tutukan namo ang pagdesisyon base sa mga ebidensya, mga paagi sa panaghatagay ug mga kasayuran ug pagpabarog ug kapasidad. Mga pagtuki sa mga sangi sa biodiversity, gender ug klima, and policy and planning recommendations aron pagpaila sa NBS for climate adaptation. Sa atong pagpanaw padulong sa lig-on nga mga komunidad ug mga malambuon nga kalikupan, ang paglantaw sa among programa nagalungtad pa labaw sa mga maanindot nga mga hulagway sa mga talan-awon. Pinaagi sa gender-responsive decision-making and governance, ang nature-based solutions makapalambo sa biodiversity conservation, climate adaptation, ug magduso sa gender equality sa pagdumala sa mga natural nga kahinguhaan sulod sa atong mga tunong nga dapit. Kini dili lamang pagsiguro sa kalig-on, apan makahatag og gahom sa mga kababainhan ug mga sinaligan sa pagbag-o. Pinaagi sa ilang aktibo nga partisipasyon sa maong programa, ang mga komunidad matagaan o higayon sa mga bag-ong solusyon nga makapaubos sa risgo sa klima, pagpalambo sa kinabuhian, tubig ug paniguro sa pakaon, pagpanalipod sa mga mahuyang ug pagpadasig sa malungtarong kalambuan alang sa tanan. Ubanta sa pagpalambo pinaagi sa Climate Action for Transformative Change.